Yes, thank you EJ sa imong report. O karon mga kapaglaom, greetings ta og naay birthday karon. Yes. Ang pinakakusog nga dalagang anak ni Pastor Lagunday, si ika-12 birthday niya karon si Phil Isa Lagunday. Happy birthday, Happy Bibi birthday. Isa. Isa pa lain na birthday niya. Napadiri. Okay. Belated happy birthday to Jessica Kanama Dahunan. Oh. Sorry, Ching, palangga man ka namo, wala lang jud mi ka serenade. Mwah. Wow. Ay, Imada grabe. kita da. Ako grade 3. I-greet na ako si Melvin Tampos sa iyang birthday karon adlaw. Yes. Greetings coming from Kiara, Joanna, Jeo, Auntie Inday, Uncle Boboy, Ramonal. Ug ako pong i-greet sa kadit lang. Ako i-greet si Maymay nga Supremo. Ray, Maymay Supremo dito sa CMU. Happy birthday, Okay. Maymay. Ato, So, magkanta kantahan. ta karon kay magpractice ta nga kita tulo magkanta kay si Lovely wala na. Wow, lagi. So, Happy practice na kanta. Okay, ready go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yapag birthday. Yapag. To you. Ingon na mong floor director nga yapag daw. Ikaw kanta dire ko. Sunod Dana ayaw tayo. kay Ilanog para dili mi klaro nga yapag. Da na tayo bago nga Okay. segment. Anyway, mga kapaglaom, aduna na kami segment nga among karong i-launch this time. Importante ni siya nga atong masayran o atong tanawon tungod kay maghatag kini sa inyo o kay kasayuran para sa mga trahedya nga mabot sa atong kinabuhi or di ba nato na yampo pero kung basin lang makatabang tawag kabalo sa anang ibuhaton. This time atong kaubanon si John Mark Pomoy para sa iyang segment Amping Kapaglaom.